Nanusab kita sa pag-tuon sa atong lisan. Isa na eleksyon, patas ang kamot. Isa pa. Ikaw, Brad, naka-eleksyon, no? Isa pa. So karon makaigsuonan ang atong leksyon karon nindot kayo ang atong leksyon apan sa dili pa ta magsugod magampo ta manindot tang tanan nat kay magampo ta eleksyon man ni una magampo gyud ta kay lisod ba ani leksyon puta dalaygog sinimbahon namo nga Dios gamay nabuhat sa langit ug sayuta ingon man sa among naman nga kinabuhi. Yung mga orasa o Diyos, pasaylo kami sa among mga sala, aron ang among pag-ampo, tapos ang dangat sa imong trono. Samtang kami Diyos, magatuon sa imong lesson, pinasikat sa balang kasulatan. Ikaw Diyos, magagiya ka nako, pinagi sa giya sa balang espiritu, aron among masabtan ug mahanay. Kung magpasabot ngadto sa makigsuunan, pinaagi sa balang espiritu. Salamat sa imong gugma, sa pagpatalingho, aming tudyan kay Jesus. Amen. Ang atong lesson karon makigsunan o leksyon ang patukuranan sa kagamhanan sa Dios. Unsa man kini makigsuunan ang patukuranan sa kagamhanan sa Dios. Atong tan-aw ng tekstong sa puluhon. Pinadayag 12 bersikulo 17 nga nagingon. Og ang dragon nasuko sa babay ug milakaw siya sa pagigubat salin sa iyang kaliwat. Nagbantay sa kasuguan sa Dios ug magbaton sa pagmatuod ni Hesus Kristo. Ug ang dragon nasuko sa babae. Kinsa man makigsuonan kining dragon? Mangutana ko sa inyo, kinsa man ning dragon? Nga iya mang nasuk-an ang babae. Ha? Dragon, Satanas. Okay, Satanas. Satanas makigsuonan dili literal nga dragon niya kanang magbuga kundili si Satanas makigsuonan. Nganong nasuko man siya sa babae o kinsa man ning babae sumala sa pinadayag nga gisgutan kay dili man ni literal symbolikal man ni siya. Unsa man nga babae? Iglesia. Okay, ang babae mo ang iglesia. Ang babae makigsuonan dili literal nga babae kundili iglesia. O kini nga iglesia makaigsuonan unsa man nganong nasuko man ang dragon nganong nasuko man Satanas sa mao nga babae nga ang pasabot iglesia tungod kay ang babae nagbantay sa mga sugo sa Dios. Sa ato pa makaigsuonan ang yawa nasuko di ay sa mga tao sa iglesia nga nagbantay sa kabalakuran sa Dios. Mo na makaigsuonan ang dragon nasuko ba unya, ang babae, milakaw siya sa pakigubat salin sa ilang kaliwatan. Nakigubat ba ang iglesia sa yawa? Nakigubat ang Adventista, pinaagi sa yawa. Kung saan man sa klase sa pakigubat, pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita. Pinaagi sa Biblia. Kita nga Kristohanon, kita nga nagtamot sa sugo sa Ginoo, ang atong armas makaigsuonan, dili ang pusel nga mubuto, dili armalite, kundi ang atong armas nga makigubat ngadto sa dragon, kundi ang pulong sa Dios nga nagsikad sa balaan nga kasulatan. Mao kana makaigsuonan ang ato nga armas. Unsa kaya ang armas? Ang pulong sa Dios, ang Biblia, ang balaan nga kasulatan. Unya, nakigubat sa salin sa iyang kaliwatan. Sa ato pa, kay salin naman di ay, sa ato pa, human na di ay, doon na di ay namatay sa gipatay sa dragon. Unya, nakigubat, salin na lang sa gipatay sa dragon. Makaigsuunan. Actually, igsuon. Sa unang nga panahon, sa dihang nahitabo ang lutos, ang Biblia mahimong sunugong kung makita sa mga ugispo.